Nami karon diri sa convenience store no, sa Lawson. Mo nang nami karon diri sa convenience store no, sa Japan. Na short lagi mi mo nang ngita mig beer nga kanang mainom na mo bang pareha lang gyapon nga beer ang brand ang ninon ang kauban mo to nang utana sa dito. Tara gwapa na ko ang kauban. 100 ang ngani. Grabe mahal. Ang gani 100 sa tuwa. Yan nga ni, usa ka botelya na no? Red Horse. No, pila ang Red Horse sa Red botelya? Horse, 90 na, 90. 90 ato ba usa ka botelya kini kanra. 1 liter Red Horse. Ni kini kanra. Wow. Medyo lugi-lugi gamay no. Mana nga ngitaw karang pulutan re. Popcorn. Wow! I feel good. Yan na igo gamay no, samong iinom nga beer no. Mula karon nga nakapalit nami og beer daghan mo na palit mga unom ka kan sa isa ka karton mo na palit amo na kamay upat ka karton among gipalit pag una tag unom ang soda sa karton unong kabuksod nya ang nahurot na mo katong upat nahurot na mo ang upat ka karton nya tag unom ka soda sa karton mo nahurot na mo upat pagkuwangan niya pang karon nya mo ni marami karon sa convenience store diri sa Lawson diri sa Japan no. Ang oras karon tawa ninyo. Kung unsa nang oras sa karon ha sa Japan ha. Oh, sa oras ha. Alauna 50 na sa kadlawon diri sa Japan. Wow! I feel good. Kameran duha ang tao diri karon sa Lawson. Tumato no ang usa ka kan 200 off tag 200 kapin ato ang kwarta 100 ang atong 100 sa tuwa sa kabotelya na nga Red Horse na nga beer ang sa kapakete nga Marlboro 200 kapin kini 200 kapin ang isa ka Marlboro perting mahala no ka Marlboro nga kaha. Wow! Muna ka ikaw kung manigarilyohay ka diri sa Japan purot yan ang kwarta mo mo ni ang convenience store diri sa Japan. Nagbayad akong kauban no, so ari ko dire magpaabot ko niya dire. Kadlaw na dire karon sa Japan. Nya wala na kay tawo nang laro-laro karon dire. Bantay mo oh. Ang convenience store dire sa Japan, parkingan ang gadako. Oh, bantay mo. Oh, lapad kaayos, parehas namong naong perting lapara. Bitaw lapad kayo ilang parkingan dire no. Sa mga convenience store dire no sa 7-Eleven, Lawson, Family Mart, unsa pa na mga convenience store nila dire sa Japan. Pero ang ilang convenience store dire gamay ra, no? Oh, mao na. Wala katunga sa ilahang parking lot. Diba? Lapad kayo mo lang karon di kadlaw na pating. Kana kami naging duha ang customer karon ba? Wala, muli na karon.
Alas 3:30 na karon, no? 3:30 AM nahuman mi og tagay. So medyo duka na nga na igol jud ko karon. Pamao na nga kung ikaw palahubog ka diri sa Japan, hilig ka og inom, namari ka og Japan, mo na mag-stock jud kada ano ka ng beer. Amin dapat tagan jud og pundo og mga ilimnon. Kaya kung ari ka diri sa Japan, daghan jud og mga kinahanglan nimong buhaton, magbike ka, padung sa palitaran og beer, mag-effort jud ka. Ang time nga mong free time nimo ihatag yun nimo para maadto sa imong tindahan nga mong ganahan nga tuan. Wala nga dili sa lalim. Ubay sa damang nahurot about sa mga ilimnon nga mga makahubog nga mga beer. Kaya ang beer pwede ang beer diri sa Japan pero ba yung mahala, ako na malooy ninyo. Bantay mo yun mga hubog na joke ko, no? Sorry og pasensya kaayo nga hubog ang aktor sa halan. Ayun nakita karon, at least gana ko makita mo nga tagpila di ay ang beer din sa Japan ug ilang mga pulutan ni sa Japan. Kaya ilang pulutan diri sa Japan tag 50. Wow! Ang usa ka chicheria. So mo na kung ikaw palahubog ka, inikarin mo dapat kontrol yun sa kwarta. Kamata ko, mata na ko, alaon na masud to. Ang time, alaon na sa udto. Ting pamahaw at panood to, no? Ting bon lang din akong panood to, no? Kung nakamata, pero sakita lang ulo, eh. Nagang kimig nahurot gabi, God. Pila to kakan. Wala karon maligo ko kay para sad ba ako anong kasakit la ulo. I mean kalabad ba? Mga pi. Kita eh. I've been thinking too much.